Daghang salamat, Mayor Arjun! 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 Tungod ni Mayor Arjun, nahimong Kopi Capital ang lungsod sa Tuburan. Tungod ni Mayor Arjun, nahimong first income class municipality ang lungsod sa Tuburan. Tungod ni Mayor Arjun, nahimutang top 10 richest municipality ang atong mahal nga lungsod sa Tuburan. Tungod ni Mayor Arjun, nahimong inila ang Tuburan dili lang sa tibuok Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Tungod ni Mayor Arjun, daghang natabangan ng pamilya, ilabi na gyud sa panginabuhian tungod sa kapihan. Tungod ni Mayor Arjun, natagaan o patagad ang atong mga senior citizen. Tungod ni Mayor Arjun, nagkahiusa og milambo ang Tuburan. Tungod ni Mayor Arjun, daghang mga programa ang naabli para sa mga kabatanunan. Apan, kinsa jud si Mayor Arjun. Si Arjun, isip mong anak nga kamagwangan jud siya. Buotan pa kayo siya ng pasunod siyang mga info. Binangga kasi siyang mga mangkod tungod sa iyang pagpasunod niya. Dili ba yun ang maningka, mga saba, dili. Hinayon ra pag-istorya niya. Si Mayor Arjun, dili ra maayo nga amahan sa iyang mga anak ug bana sa iyang asawa. Apan siya ang diamante nga naghatag og kahayag ug gilak sa kanatong mga taga-Tuburan. Gikan sa Erneo V. Diamante National High School, ania ang hugpong sa mabumang mananayaw sa kapihan, Contingent number 7. Kay siya ang tinuod nga tinubdan sa kauswagan sa atong mahal nga lungsod sa Tuburan.